mga minahal ko o tinahod nga magsisibya dinha sa istasyon. Nagwaalam ko sa pangalang Ilina. Manang Ilina kay niya na magyud ko sa insaktong Panginoon. Maayong hapon usab nimo Kuya Rom nga ikaw gayon nagtumala nining maong programa. Nalipay jud ko nga naa kining maong programa. Ay malingaw nam lang sa mi nga maminaw dinhi sa among dapit nga medyo mingaw-mingaw gyud. Mabibulag dunay mga sakinan nga mga agi. Aron hisabtan ninyo kining kaagi sa kinabuhi karon nga akong gibada. Love story ni sa akong anak oy nga labihan usab palakiro kaayo ko. Nanabaho ni dito sa Manila. Nanabaho dito sa Cebu ug sa uban pang mga lugar. Nahala kong sugdan. Ay, kakapoy na ba sa akong lawas oy? Kumusta ka ang akong anak si Marty? Ay, kwaon akong cellphone. Si Marty siguro kining nanawag karon. Si Marty kayo. Hello, Marty! Ma, kumusta ka naman diha, ma? Oy, Marty. Kumusta ang imo pagbabaho din ha sa Butuan? Okay lang, ma. Ikaw, kumusta ka diha? Maayo man. Si Papa nimo naglain tong lawas, oy. Mao ba? Sila kay magpadala kong kwarta. Oy, Marty. Basin ini pauli nimo ha. Lahi na sab nga babae ang imong pagdadon. Inaana man gila, ma. Ang kuyaw, ma, kung lalaking akong dadon. Naunsa ka nagkunintawon. Hala, sige. Padayon din ang ibong pagkababairong tawhanan ka. Ma, unsao man day nato, ma. Gamiton gini nga itong armas, ma. Kay magamit pa. Kung di na magamit, unsao naman lang. Sige. Kano saan ni may padalang kwarta? Ugma siguro, ma. Kay magsweldo man ni karon. Sige, anak. Bye! Bye, ma. Love you, ma. Sige, anak, ha. Padala bayad dayon og magkwarta. Kuya Romy, kining nga maong kaagi, dili ni sa molos na hitabo, kundi dito ni sa among lugar sa Manukan. Kung siya may bulong ni Marty. Ay da, magpadala man ko na itong kwarta, ugma. Ayun noon, ay magkapalit na kong tambal aling akong rayuma nabihag sakit. Kana, ikaw manggod bador, ginadidaan ka na sa pagkaon yan ang mga pagkaon nga mga tambok, kao malagi hapon ka. Ay, Marty, layo na ba niya itong gilaktan? Oy, asa man dapit ang inyo? Ito pa dito sunahan, no? Na, murag layo pa yun kay simod ang imong gitudlo. Asa man din ha? Nagkagamay manindalan, oy. Lagi, wa man ko'y mo sulod din hinga sa tiyanan sab. Dahil magbiyahe gabal-habal, pero kung magpaabot na, dugay pa tumabot. Ha? May, say ka ba ya? Na, dili ko kaagwad nag-hike. Babaha ko, bi. Babagod down. Bugat di mo. Padayon na sa paglagaw, oy. Sige na, kay hapit na. Hapit na ang mong balay. Ay, anyway, I like your place. English ka ba diha? Yes. Wala ka man naanan na ako, oy. Yatong una na itong panagkita, nag-English na magudaan. O sa may pulos ko no, sa ako na human. Kung di na mag-in-English. Gusto ko nga malingaw ta, para mawalan akong kakapoy. March sa tinuray lang. Ikaw rin akong dikuyugan. Kung mga lugar nga ingon ani. Dito sa Butuan, naladyo ko permanente sa syudad. Lagi sab. Sige na, pagpaspasok lagaw diha. Sige na. Na, doon na may daghang iro na din oy. Che. Kaduhar ito di paghot. Ma! Ma! Pasensya na mo, mga anak. Kasi nga naningi mong kauban. Los, ang ako ngalan, Manong. Og, uyap ko sa imong anak. Pangaon na mo diha. Kamu di ay Manong. Pa. Pa? Pasagdahi nga magpapasyan ako. Pakaslan jud ko niya. Pa, kay kung dili, ambot lang, magkita jud niya. Kung dili ko niya pakaslan,
Papakaslan yun ni mo anak ha, Marte. O lagi pa. Ako pagkaslan yun. Sige, pagkaon na mo din ha, oy. Unya na mo maghisgot anang kasal-kasal. Sige, kaon na din ha, Los. Ito lang ay madungutin sa inyo, no? Lagi. Gangis. Og, humutan ni mo eh. Ha? Basing og, lain na sabdang naasi mo na ako na. Humut ka ikaw. Magpalami ikaw tagmaayo ron, ha? Abi ni mo, maugid ning akong gipaabot na time na mas taas ang atong oras. Kay kaniadto, dito na yun yung taon ta sa pension house, sa inn, sa mga lodging house. Unya, 3 hours pag yun. Dili jud ko mapura ni mo gakos. Doon lang ko, be. Marty. Mart. Ang labihan biya kagilok, Mart. Ayaw pa. Ayaw ka diha ron. Ay, kayo ayaw diha. Ha? Di ba mo man imong gusto? Mart. Gilok ayaw. Kajut lang. Kaya kung buwan kini akong blouse, ha? Los. Marty. Los. Marty. Hinahinayan ng ta. Magkabagwananad, uy. Ha? Kapila na rin kayo na naging ko na anita. Mart. Los. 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 Ayaw kayo pag-adto dito sa lalom, ha? O lagi! Alida hindi ni. Kadot lang kay tiwaso na ko pang pangwaswas ning atong mga Selina, dapat ikaw may nang waswas ani. Magpaabot ka naman din hi. Ayaw palabi sa lalom, ha? Siya na ba kaha? Ang babae nga akong pakaslan. Siya na ba kaha? Ang babae nga akong dadon sa altar sa kininguon. Mart. Bundang naman di ay. Kung mapuhon, manguli na ta dito sa butuan. Lagi? Unya, Mart. Kung mamabtos ko, magpakasal na ta. Oo, magpakasal ta. Promise, ha? Bebe, dali sabi kay gahi pa kaayo. Unsay kahi? Gahi pa kay kung lawas mga ibangon ba? Ikaw, no? Nakanasabi, Ana. Naara ba sila si Mama o si Papa? Natulog aning pikas parto. Kagabi, gibadlong biyata kay labihan ni mong uyuga. Labihan ka sa buoy. Lihukan ka, ayun ka. Kapoy mo sa kayo. Walay lihok-lihok. Naunsa ka ba ya? Nanuktok na siguro. Imong mama na siguro. Buntag daw ay. Pagmata na mo diha. Doon na ko'y gaandam nga initubig dito. Pwede na mo ka magkape. Sige, maadto niya ako dito sa unahan, ha. Dito sa gawas, kay daghan pa kayo kung mga timanon. Kay unya to taon, mamuubo pa ko. Sige na, bangon na mo diha, Marty. Tubag ka, Marty. O lagi, ma! Mubangon na mi, ma! Unya to taon. Basta. Muribansin ko. Ipansin ko taon eh. Ikaw na buwang guncho ka, ikaw, Marty. Bebe, ubuha na yung underwear, be. Ubuha ba? Anak, Pag-ayo-ayo ba mo, ha? Dito? palagi ma. Magayo-ayo min sa iyong anak si Marty. Salamat kay Mahan sa paggabi-abi. Ooy. Marty. Ma, Pag binuutan yung taon dito, anak, dito sa Butuan, o ayaw pabadlong dito sa imong trabaho, o lagi, ma. Tana. unya anak, ako na lang mo pauli dito sa ato. Layo-layo pa ba yun ang inyong biyahe in taon? Lagi, ma. Amping mo rin ni Papa, ha? O, ay lang ka kay magpadalar ko niyo kwarta. Ako maghipos ng kini mga labunon.
akong pangwalison kining mga wala pa nabaliskad nga mga pantalon ni Marty. Ang mga bulsa, akong kuuton. Oh, uy, unsa man ni? Doon na may underwear sa babae. Dili ni ako. Dili ni ako nga underwear. Bantay ka lang yun. Ha? Makita yun ni mo. Kang kinsa ka nga underwear. Bandog ra. Nga bisag ingnan ako siya nga magpakasal na mi. Pero, wala pa din siya inik. Okay, dali sa pikas. Dili pa gyud. Unsa mi? Putos. Aron dili mamabtos ang sa kababae. Ha? Apo gani, dili gani ko gusto nga mugamit sa ingon ani nga hinako. Strawberry flavor pa cute. Bantay ka lang yung tawana ka. Bantay ka lang yun. Salamat kayo kay gabrihan ko nimo. Di sa kamandikan. Inom lang ako gamay. Dito sa akong barkada, kailangan mas Tonyo ba? Ha? Si Tonyo, nag-birthday niyang anak. Mao pa. Bantay ka lang yun. Tulog na ko. Maayo. Kaya di ka na magkaon. Nagluto na ako paborito ni mo. Sige. Ha? Sunod na lang dito sa kwarto, Luz. Bantay ka lang yun. Imulan ko giminuangan. Bantog ra. Nga. Iyon sa wala kay pagtagad ako. Gumikang kinagkuhanan ni mo ang tanang tawhana ka. Bantay ka lang yun. Inikatulog ni mo. Tuwa na siya sa kwarto. Hulaton kong mahinalok siya. Nang, labihan dyan o. Gikapoy. Siguro, labihan dyan nila na romansa atong iyang kapit. Tagiyan niya itong underwear. Nga ako nagkikan sa iyang pantalon. Pasayloan ang Diyod ko. Pasayloan ang Diyod ko, Marty. Sa akong buhato ni mo. Nakatulog siya. Maayo. Kaya nag-brief lang siya. Huwag dili ko maglisod. Huwag kuwat aning iyang kinataw. Nana, iandam ko na kining kutsilyo. Pasayloan ang Diyod ko sa akong pagabuhato ni mo. Pasayloan ang Diyod ko, Marty. Saba, natulog na diha. Pasayloan ang Diyod ko. Karon, ako mawilan kining iyang pagkalalaki. Og iandam ko na kining kutsilyo ma akong gibaid ka kanina. Hani Unsa ko ni? mo na angay ni mo. Ha? Mo na angay ni mo tawanan ka. Niya pa. Dili ko gusto nga imong mulian. Aniya pa. Kitunggam ko ni mo. Niya. Tugkabon ko ikaw sa mga daghan. Wala'y laing makaangkon ni mo. Ako lang. Bador. Saba, Bador, ang imong anak, hadunay na utang na hitabo. Kinahanglan nga makaadto na yung kasabutuan. Wala na. unsay wala na nga dong anak? Wala na. Diyos ko, nganong nahitabo man kini. Ngano man. Klaruha na god, ha? Klaruha gana. Kung naunsa, ilina. Ha? Naunsang atong anak. Naadito ang babae nga mo'y nagkuno sa kinabuhi sa imong anak. Bador. Kalma lang diha, ha? Kalma lang. Hinahinay sa paglakaw paingon dito sa silda. Ay, anaara siya. Luz! Onsa imong gibuhat sa akong anak, ha? Onsa! Pasaylo ako. Pasaylo? Ha? Ingon lamang ni anak.
Dili na nimo mabalik ang kinabuhi sa among anak. Nganong imo siyang gibuhatag ingon ni ana? Nakabuhat ko gingon ni ato. Ma, gumikan kay love kaayo nako siya. Gimahal na ko ang imong anak. Dili ko gusto nga doon ay katrubol. Kuya Romy, 3 years na sukad sa pagkawa sa akong anak. Pinanggaon si Marty. Aron, dili ko magsigig huna-huna sa akong anak. Ilabi na nga, mipanang usap sa laing kalibutan ng akong bana nga si Pador. Naginusara na lang ko dito sa among lugar sa Banukan. Miyanhin na lang ko sa akong anak din sa Molos. Sa Tampilisan, Zamboanga del Norte. Daghang salamat sa inyong paghatag o pagtagad dining akong tampo inyong suki sa kahanginan, Manang Elena.